kinabuhi ng God. Usapay mo dapat sa mga kinabuhi nga dili maayo lang God. Ikaw lang God. Nag-restore dito sa puso. Ikaw ang ginagawa ko sa God. Lawas sa tanan lang God. Ikaw ang bukma lang God. Hallelujah. Ikaw nagalipon niya si kanamo lang God. Kimay di ka naman God. Kamu bukma lang God. Tungod kay bukma lang God. Wala ikang lugar lang God.
pagkausap. Mausap pa na mong higala. Mausap pa na mong ginikugma. Mausap pa na mong ginikanan likad. Apan ikaw, O Diyos, nga mong ialagaran may pagkausap. Likad. Amo siya kang himayaon, likad. Pinaagi sa mong mga pagtay, likad. Pinaagi sa mong mga pagsimba, O Diyos. Amo siya kang himayaon. Hallelujah. Tungod kita kus ka nga madawan ng ikanan. Dalay ko imong buhi iyong ngalan sa may katapusan, likad. Ikaw ang nagiyas sa among kinabuhi, likad. O ng Lord, balusan ka na mo, likad. Sa the best nga mga pagtay sa iyong buhi ngalan. Hallelujah. Likad, santang magapadayon ka sa mga pagtay, Diyos na kami na Diyos. At ang pag-awikan, pasalamatan ka. Tungkol siya ng pinangangayon na pasalamatan. Hallelujah. Likad.
Ay kung wala kami arang mahimo sa pagkabaling Lord God. Salamat usab sa dako kayo nga privilege ninyo Lord God. Ihatag ani ka namo Lord God. Na nakahanday na po kami. Diya sa imong buhig nga na Lord God. Labos sa tanan. Mamati na po kami karon sa iyong bahandian ng bulawan ng Lord God. Amoy ka lang sa mga kanan. Hallelujah. Nalari ko ni mong buhay. Ang alam mo, walay katapusan Diyos. Tanang kay mayaan, tanang kadungganan. Mga pagtupoy, mga pagsimpa, mga pagpasalamat. Alam lamang kayo kanimo Lord. Akong ginasugyan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus. Ang tanan, mag-aingon. O amen.